Usa ka awit nga nagapuwent og ang pagbalik sa atong Ginoo anindot kay kadto modala ang tagayon ko og tema nga kanang mangandam kita kay moabot ang Dios nga dili lang gid hibaluan daydayon ang mahitabo sorpresa ang pagabuhaton sa Dios niya ng panahon na. Pero kay pag-istorya na po sa MC, hingon man siya nga mamandong kami mga masakiton, kay mo amang gina ang tinuod, human kita nakatoo. Dayon, design shall follow, manggod ingon sa Ginoo, they can cast out devil. Unya kini manggong devil, kaya sa muhatag na distraction sa tao mga igsunan, panalangin kayo sa matag-usa na to, kaya ang tanan nga mo too, ngayon pa sa Ginoo maganot man ang ilhanan nga pagulaon ang mga balatian kaya sa Dios walay butang nga dahil mahimo sumala sa Lucas 1:37 kung ining orasa dili man malain nga ako pagkanon sa tuwa nato ang pulong nga mabasa kini sa unang Pedro 2:24 nga nagaingon ingon dere unang Pedro 2:24 atong pamatian kay akong pagabasahon nini nga oras ang iyang pulong. Unang Pedro 2:24 nagaingon 2:24 siya gayud mo ang midala sa atong nga sala diha sa iyang lawas ngadto sa kahoy aron kita mamatay ngadto sa sala ug mabuhi ngadto sa pagkamatarong. Pinaagi siya mga samad, kamo na nga ayo. Mao kadto ang pulong sa Dios akong hulmon ang inyong mga igdulongog o kasing-kasing ini oras sa mga igsunan, mga buutan mga igsunan indapita nga dadun ka mo sa pulong sa pagampo. Magampo sa kita at sa respeton o sa ang pulong atong nabatian. Ginoong Hesus, salamat o Dios sa imong kaayo. Salamat sa imong gahom nga mao nagaplastar kanamo Ginoo ning trabaho nga ingon ni ini. Nabalok kami Ginoo nga lisod kini nga trabaho. Apan masayon kini Ginoo kun ana ikaw magatabang kanamo. Salamat o God nga kining mga pulong nga dili tinakpan Ginoo ang ama kasing-kasing sa kumakaigsuonan nga nanamati nining pagsultis ubos nimong alagad. Dili tinakpan ilang igdulongog. Naibalo ako Ginoo nga ikaw naga-address ila sa kasing-kasing Ginoo nga mahiluan kini mga pulong o God. Nga kadadon sa imong alagad Ginoo nga imong panalangin alang kanamo. Kaya ang pulong nimo o Dios magdala manig kinabuhi sa mga tao nga interesado niini. Ug salamat usab ang tanan ining dapita sa mga pulong Ginoo tungod kay ang pulong lagi mahimo man nga guide namo Ginoo sa among paghulat sa imong pagbalik Ginoo. Salamat sa imong pagabuhaton nga ikaw gid magapakamastanan karon nga nanimati niing mga mensahe. Sa imong ngalan nga mahal sa Kristo kung salamatan ang tanan kong Ginoo manluwas ka sa among kinabuhi. Amen ug amen. Diha mga igsunan sa inyo ang ginalingkuran ka, ginatindugan kay makabati manggid kamo sa ako ang isaysay. Kadto ako ang huwag panaysayon, kadto akong gibasa sa Biblia. Biblia atong basihan tug atibok kasulatan gitugas sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagmototo sa pagkamatarong aron ang mga tao sa Dios masangkapan alang sa mga maayong buluhaton. Mainungdan nga ang Biblia di ay usa kini ka galamiton alang sa mga paglantaw nato niya ng langitnon nga mga kalan-awon mga igsunan. Katibok kasulatan gitugas sa Dios daghan maingon nga kasulatan hinimo raman gugtaw natural man gud kay kun himuon kini og manok maigsunan dayon basa-basahon sa kasadong mabasa di sa kung saon niya basa mahapna na lang gid siya kan sa buntag og maana lang di siya kabasahan sa kong litra kay lagi dili man sinulat kinakaan man ug adto pugka sa baboy pasulaton di magyapon apoy di kay ikaw man nga tao kita man nga tao taga nagtaas nga knowledge sa Dios aron kita makahimo sa pagsulat nya dayon og baboy di nagibabasahan gihapon to kay baboy lagi ang resulta sinumal man wa gid tay pulong basahan ang dapita mao hinungdan nga nining orasa tayo gyud nagsulat sa Biblia
tao pero may mo makita ang kaigsuonan o kinsa kini mga tawhana ang writers sa mga writers Biblia, sila ni Moses. Sila ni Moses may kaigsuonan, si Moses usa sa tao sa Dios ug imong makita nga ang Dios na exalted ni Moses. Ang resulta sa istorya ang Dios kay Moses, nagaresulta og kayuhan diha kay Moses kay matinamanon man siya nga namati sa pagsulti niya sa tong Ginoo. Aw dayon mahimo nga nining orasa ang Biblia sinulat jud tao pero tao lagi nga gamit jud sa abluhaton sa Ginoo. Si Moses siya ang writer sa gitawag og Book of Pentateuch. Nga siya ang nagsulat ni anang Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers of Deuteronomy. Nga nanang 5 ka libro mga igsuonan. Imong mahibaruan nga diha ni anang mga libroha ang Dios nag-istorya ni Moses. Ug ato puta sa mga prophets mga igsuonan, ang mga prophets gyapon kanang ang Dios gyapon nga nag-istorya kanila ug dan ang ilahang mga kaagi sa pag-istorya nila sa Dios gi-record nila sa kasulatan ug dayon himong kabilin hangtod karong orasa nga mao ato ang talan-awon, mao ato ang giya paingon ng langit nga gisaad sa tong Ginoo. Sa diha bitaw mga igsuonan kita guide mga igsuonan, usa ka nindot kini nga pulo nga guide kay kining guide importante kayo sa tong kinabuhi. Kay kini bitaw mo eskwela ang tao og kanang tawag nga yung panla sa pagka-pilot kuno ang kurso ni gitawag mag-aeronautic. Dayon sa diha na nga mo eskwela siya niya ng kursuhan mag-igsuonan. Mahuman niya ang kurso, dayon may pasaron siya ng mga examination mag-igsuonan, dayon mahimo na siyang piloto sa usa ka eroplano. Dayon adunay usa. Hello. Hello, disturbo. Hello. 5, 1. Ang pulong nga aeronaut na kurso balikon kung maigsuonan o ang resulta sa eskwela ng kurso is a pilot, mahimo siyang piloto. Dayon ang piloto ang iha ng target maigsuonan gikan sa hangar, guwa siya sa tawag nga grahian sa airplane, dayon adto siya sa runway aron nga ready ang flight sa maong airplane maigsuonan. Tawag nga aduna siya basihanan nga ang ihang plano gikan siya sa runway to runway, airport to airport. Dayon makita nimo igsuon ang ihang gitan-aw ang guide. Ang guide igsuon sa unang nga panahon sa grade 1 pa ko gitawag kini og kumpas. Dayon sa diha nang nagdalagan ang tuig gitawag og radar. Usa to radar. Usa kay guide nga kumpas sa pinaka lubo na kon hibaluan ni ana. Nga karon kanata karon sa age of technology, wa ko kahibalo og unsay tawag pero ang common kanang kumpas. Dayon nga ang purpose nga ng igsuonan nga dili sa matalang sa tawag nga direksyon sa iyang paglupad. Dayon pag-abot na nga mao na ang destino iyang pag-adtuan, ang kumpas mo guide niya nga dili siya matalang igsuon. Mapod ang kasulatan. Ang kasulatan gituga sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang mga tao sa Dios mamahingpit ug masinangkapan alang sa maayong bulhaton. Ug adto ka sa tawag sa panpon sa kayang dagat usab. Mao gihapon naa sila gihapon gihapon mga igsuonan nga sa unang gitawag nagkumpas gihapon dayon wow kay balo lagi kun kanang radar ko ba nakita kumpas ano ko nakitaan gayad gihapon nga di matalang sa strip nga ilang pagasubayon. Kay kung matalang sila posible nga ang ilang pag-adtuan di ilang adtuan tungod kay ang ila nga barko nga gisakyan pangon sa port nga ilang pag-adtuan makaigsuonan dili gid makaabot tungod kay wa sila gasubay sa linya ug ang magatudlo sa linya murag gining kumpas igsuon. Mahinungdan igsuon nga importante may guide kita sa atong pagpanglantaw dito sa unahan. Ang Biblia guide po niya alam sa langit nun nga mga pagpanglantaw. Di malas ang tao nga ingon di siya malangit. Di siya mahandom og langit. Pero igsuon hangyoon ko ikaw
Kung may plano ka nga di ka og langit, oy, ayaw intaw na ipadayon nga kasing-kasing. Tungod kay kana nga mindset nimo, dili intaw na uyon sa Ginoo. Kaya gusto sa Ginoo ang tanan maluwas gyud. Pero kung dili nimo pag-akseptaron ang mga guide ay soon alang sa kaluwasan sa kinabuhi, unsaon na lang ka gyud nato. Mahinungdan akseptaron nato ang kasulatan nga giya kanato ni nga oras. Ug tungod igsoon kay ang atong gibasa nagisgot man. Og siya gayud mao nangunay sa atong mga sala pagdala ngadto sa kahoy aron kita matay sa sala gubi sa pagkamatarong ug pinagi sa mga samad kamo na nga ayo atong gibalikan kini. Tungod ka ingon pabitaw sa ato ang MC gagaina. Ingon pa niya igsuon nga mamandong punay masakiton. Kinahanglan pod nga mutuo kita sa pulong. Kay kung di ta mutuo, bisan pa ang mga doktors mga igsuonan nga naghatag na to resita, unya ang atong kasing-kasing hindi gid ko maayo, hurot na lang ang tanong resita, tanan nga tambal nga resita diha kanimo, di gid ka maayo. Kung rasa kung maingon ka nga di ko maayo, dili na pwede. Kaya ang Diyos man mo'y maayo nimo, ayun ka. Pero butan is imong kasing-kasing, ayun di kas Ginoo kay ang Diyos kani adto nagapang-ayo man siya sa mga masakiton. Ingon siya gayud ngunay sa mobalik kita nining subject sa atong gibasa karon. Ingon siya gayud mang nidla sa atong nga sala diha sa cross siyang lawas ngadto sa kahoy. Aron kita mamatay ngadto sa sala ug mabuhi ngadto sa pagkamatarong ug padagi siya mga samad kamo nangayo. Ang pulong nga nangaayo igsoon walay negative. Unsa ang negative nini dili maayo. Pero positive yung pa siya mga samad kamo nanga ayo. Ang pulong nangaayo humana. Dawaton kami ng pulong kay kung ano na kay gibati sa imong panglawas karon nag-imbitar man kami nga mamandong kami ng masakiton kay Marcos 17 ug 18 yung to ug kanila nga motuo maganot man kining mong ilhanan nga sa akong ngalan ilang pagulaon ang mga yawa. Ang yawa muna siya author sa balatian, author sa problema, mohinungdan nga pinaagi sa gahom sa Ginoo. Garantiyan ako si Ginoong Hesukristo nga mo maghatag nimo kayuhan kung ikaw aduna mo kay kaluyhon sa lawas. Yung pa sa pulong siya gayud ngunay sa pagdala sa atong masala ngadto sa kahoy. Kagahapon na adlaw itong Bernes giselebrar ang tawag nga pagpalansang sa krus sa Kalbaryo. Giselebrar sa kadaghanan. Pero alang kanako adlaw-adlaw nako giselebrar. Tungod kay dili man pwede nga tuig atong pagselebrar niini pero tuig mo na problema. Pero alam nako kada adlaw nako giselebrar ang iyang pagkamatay sa cross. Nga dayon kumalandungan ako kanunay nga siya mao ang mag-aayo sa tanan nga kaluyhon sa lawas. Sa iyang pagpasakit sa krus sa Kalbaryo nga igsuonan, usa kini akong panalangin nimo diha oy. Ug naglingkod ka dako kayo ni nga benepisyo alang kanimo. Ug nagsuroy-suroy ka man imong dalunggan ani mati, dako kini kay benepisyo alang kanimo. Kung naa ka man sa imong higdaanan nga wala ka tulog karon kating tulog man ning orasa ug kung nakamata ka na nakabati ka ni nga pulong dako kini benepisyo alang kanimo. Tungod kay dako man kaayo og himuan ang iyang pagpalansang sa cross sa Kalbaryo. Ikaw ug ako ginahigugma sa Ginoo. Ingon pa niya higugma niya ang tibok kalibutan nga sa bagay ang padayang bugtong anak aron bisan kinsa magasalig kanya dili gayud mawala. Kung dili may kinabuhing walay katapusan. Di ba ta magpasalamat ni anak kay Kristo Jesus? Nga siyang pagkagugmaon, iya siya nga Diyos nga dili makita, tungod ang Diyos is di man makita, kanat bisin man mga igsunan is invisible. Dili man makita, pero nagpadayag siya sa tawhanon aron nga ikaw ako makaagom sa dakong kaluwasan. Sa dakong kaluwasan, ang iyang kinabuhi igsoon, mosagot kag sa dili iyang buhis alang kanimo ug kanako.
Iyang gibuhis mo hinungdan nga kun ba na mga balaod ang Dios alang kanato atong patalinghugan atong tun-an pag atong i-practice itong kaugalingon mga igsuon. Kung sa ato pagtuman ang mga kasuguan sa atong Ginoo. Kami bitaw nagapractice kami pagtuman nganong nakaabot kami karon ining dapitan ninyo. Tungod kay among gituman ayon pasinabusa panglakaw kamo iwalin niyo ang balita sa tibuok kabuhatan. Marcos 16 bersikulo 16. Ingon pa niya ang ingon pa niya nga kinahanglan mo tuo gyud kita. Mutuo kita sa maayong balita oy. Tungod kay mao kini ang importante kay kun wala tay pagtuo lisod kaayo na. Mutuo ta sa maayong balita. Ang maayong balita nga si Kristo napatay og nabanhaw. Atong mga aging adlaw giselebrar ang tawag nga pagkapatay sa krus sa Kalbaryo. Tinuod gid ba? Ikaw di jud ka magpulapalansang ka man pero drama-drama na lang. Pero ang tinawag ang Kristo nga pagpalansang dili drama. Dako nga kaluoy niya tibok kalibutan apil na ko ni ana igsuon. Mohinungdan nga atong alagaron kanang nahigugma kanato. Nahigugma ka man. Atong alagaron siya. Dili ta mo ingon nga kanang relihiyon kay kanang relihiyon meron na sa kalibutan atong ipadayag nga nahigugma kita sa Ginoo. Ingon pasuwan 14:15 niya pa if you love me keep my commandments. Kung higugma kamo kanato ay nga pagatumanon ako mga sugo. Ingon pa sa Bisaya nga termino. Igsuon ingon ni ana nga ato ang hunahon nga kita gipakamatyan sa Ginoo. Kita unta ikaw unta ang angay ilansang pero ang Dios nga puno sa gugma ug kaluoy mo nagpasakit siya kaugalingon alang kanimong kanato. Busa pa igsuon ingon pa niya didto nga sa diha na nga dito sa cross yang giantos ang kalisod. Unang adlaw sa iyang pagsulti ni adtong ingon amahan ko pasayloa sila kaya sila masayod silang ginabuhat. Ingon ni ana pero kung nasayod kita nga sala ka na itong ibot, ayaw buhata igsuon. Kung nasayod ikaw nga sala ka na, atong respetuon ang Diyos. Atong respetuon siya, tagado siya, at pagtagad na ang pahigugma na ito, diha kaniya, atong ipadayag kaniya ining panahon nga naghulat patas pagbalik atong Ginoo. Di pasakitan ka, oy. Di gugma ka, oy. Mayor ka man, kapitan ka man, barangay kagawad ka man, CBO ka man, unsa ka sa barangay official ka. Uy, salamati, ibang official sa barangay ug lungsod. Kaya ikaw nga at ginabutang diha, gibutang ka sa Ginoo dayon. Ginipakamatyan ka sa tong Ginoo. Anindot kayo ang programa. Anindot ka ang programa sa Dios alang sa dakong kaluwasan. Kaluoy sa Dios oy. Yan ang dakong kaluoy alang kanato. Sa grasya ang tao giluwas niya dito sa cross sa Kalbaryo. Ingon pa sa Episodos 8 katawo sa grasya kamo tanan nga luwas pagpagtuo. Yung dili kini yung kaulon nga buhat. Kini mo ang dulot sa Dios kun hatag sa Dios. Espirituhanon nga hatag giduphan ka. Uya siya pagdupad dito sa cross, ang iyang kamot nga nilansangan. Ang iyang kamot nga nilansangan. Hinggua ang dugo. Ang iyang tiil nga gilansang dito sa cross. Kagiduphan man niya, nagailig ang dugo, kanasamad lagi agis lansang igsuon. O ang samad, wa pa madukdok, may labhag na nga tong Ginoo. Gisagpa siya, gisumbag o giila. Giila siya nga, tawag nga, giila nila nga, angay lang sa panamastamas apan dili baya. Tungod kay, ang angay ni Adto Ilhon siya nga manluluwas. Tungod kay tibok kalibutan iya gipakamatyan. Sa diha nang nagagwa ang dugo, pinagi nga may samad, ang kamot og tiil, o ingon pa niya sa itong ibasa, sa iyang mga samad, kamo na nga ayaw. Kung sa'y imong kaluyahan diya, duol diri. Kung sa'y imong ibate diha, nga usay di ka kasabot, duol diri. Nungon ka ba ka nga nagag-problema, duol diri, kaya ka na imong problema, solbaron na sa Ginoo.
Dili ingon nga subarot taga kwarta. Ay, nindot kayo ang bahandi nga maayong panglawas kumpara sa kwarta nga daghan to daot kag lawas. Igsoon, gigugma ka sa Ginoo. Nganong nakaabot kami o nakasaysay kami nga kining amo ang pagsaysay voluntaryo mani. Nakasaysay kami gusto na mo mapadayag dining orasa nga ikaw gimahal sa atong Dios. Pinaagi siya mga samad kamo nangaayo. Kining pulong nangaayo already healed na. Naayo na. Pero kanang yung sayang samad kamo mga ayo umalabot pa na negative na. Ang pulong yung sayang samad kamo nangaayo sa cross nangaayo na. Tuuhin na lang diha. Hilabi na og muari ka diri aron papandong kinaman kami diri na pamandong og mga masakiton bisan pud kining ubos nga lagad sa Dios nga nastungo niya sa istorya niyo ning orasa nagpamandong pud oy pero dili ako ang moayo oy dili pud na sila o si evangelist moayo oy ang moayo si Kristo nga maoy nagpakamatay nagpasamad siyang lawas o pres ang masamad kamo nga ayo kamot trabagtiil ang iyang gibate ang iyang inasamaran. Uy, pagdughang pa sa kilid sa tong Dios, hinggo kining dugo og tubig, og katong mga butanga, dito magbangguwa kung walay samad. Og sa mga samad igsoon, higala, ikaw na ayo na. Og moari ka po dili, kaingon man sa Ginoo, og ang mga maskitong pagkapandungan niya sa ilang makamot og mangayo sila, ang kayuhan, 100%. O ang Lucas 1:37, for with God shall nothing be impossible. Alang sa Dios walay butang nga di mahimo. Ako dili kahimo, ang evangelist dili kahimo. Apan ang Dios ako ang gisaysay sa inyo ining oras sa igsoon makahimo sumala sa panghitabo sa cross sa Kalbaryo. Og atong basahon ang ako'y babasa ninyo didto sa Mateo. Akong hulmo sa kanunay inyong mga igdulungog kay Mateo nagsulti. Sa diha nga si Kristo nakigkuyog sa mga tinun-an atong wa pa siya malansang mga igsunan. Aduna sa dito'y gihimo nga pagpangayog mga masakiton. Ingon diri sa Mateo 15:29 ngari sa unahan. Og si Jesus mipahawa didto og milakaw sa ubay sa lanaw sa Galilea ug unya mitungas siya sa bungtod ug milingkod didto ug miduol kaniya ang mga dagkong panon sa katawhan nga nagdalag mga bakol. Usa, bakol. Ikaduha, na nagdalag mga kimay. Kimay ug bakol lisod gid ni. Mga buta. Kining buta labi na. Kay di siya kaklaro unsay iyang atubang. Mga amang, kining amang labi na tungod kay kanang ang iyang istorya niini dili taon masabtan gawas kun may signaling dayon og magsignaling na gani igsuon at alag sa nagyapon ang makasabot tungod kay usahay lagi salabton man kayo. Dayon imong makita nagiayo ang buta, ang amang o ang daghang uban pa og ilang gibutang kini sila diha tilan ni Jesus ug iyang giayo sila. Hala ka igsoon. O iyang giayo sila. Kami ba di ay mo ayo? Ayo lang sa Ginoo. Tuo ka lang. Ug mo tuo ka na, magpapandong ka, ang imong pagtuo mo nakayo kanimo. Oh. Nya dayon igsoon ingon ni ana. Ang ingon sa kasulatan nga si Kristo nagpang-ayo itong panahon. Ang Lucas 1:37 kay alam sa Dios walay butang nga di mahimo. Kung sa imong gibate diha, oy, walay dili ayohon sa Ginoo dili, walay dili niya ipadayag ay ihang mga pulong sa pagkatinuod. Iya kang ayohon, apan ikaw lang basi og di ka motuo, tutuhi arong ayohon ka. Unya Hebrehanon 13:8. Yung pa, si Kristo maos kagahapon karon ug hangtod sa walay katapusan. Sa English na termino akong basaho, akong sulti, yung pa,
Hebrews 13, Jesus Christ the same, yesterday, today, and forever. Sige na sa Kristo mas agahapon, karon, o hangtod sa walay katapusan. Kung siya nagpang-ayo itong panahon na, siya nga napatay sa cross, nabanhaw siya, oy. Kausar ito natabo. Kausar ito natabo, Ikson! Salamat sa mga nangagi, nga mga gwapa-gwapo, may hapon yung tanan. Kausar ito natabo. Kausar ito natabo, Ikson! Ang pagpalansang. Kadtong buhatan niya, dakog kahimuan, alam sa tanan. Busapan, ini orasa, hingdulog na itong evangelist, ug dayon kay gamiton na siya sa Ginoo alang sa tugmaing panglawas, kako gamiton po sa Ginoo alang sa tugmaing panglawas sa matag usa, dayon si Pastor Gaga Escasinas gamiton po, si Brad Ibong Tingga gamiton po na siya, kami tanan gamiton alang kaninyo, oy dako nga blessings nga atong matagamtaman ining orasa. Kinsa ka man doon dire. Og atong kay ang dunay panahon sa pagsulti ug dunay panahon sa paghilom, Ecclesiastes 3:1 nganto sa 3 ingon pa. Dunay panahon sa tanan nga butang. At ilalom sa langit. Dunay panahon sa pagsulti, dunay panahon sa paghilom. Mahimo nga ko ang isay-say, wala man salip dito ang dulungog. Atong kasing-kasing na tamnan magpulong. Gawa mo kuno pangaway ninyo. Mahal mo talangga mo sa Ginoo. Oh. Na unya dayon amo hilom na akong ihatag sa MC. Dayon kun ang MC nato evangelist man dayon siya mamandong kuyog pud me. Kun wala na si dire, padayon man akong pagpamandong narapon ako sa iban ang ibabaw. Kaya ako ilado man ko dire nga pobre in taon ko nga pastor dato ko tubangan sa Ginoo. Nindota sa Ginoo. Oh, nga na ako hatag sa MC, ingon sung gisulti nga panahon as ko paghatag ini nga mensahe. O ako nga panahon paghunong, dili hatag ko. Salamat sa pulong sa Ginoo nga atong nadunggan. Mga kaigilaan, makaigsunan, indapita. Sumala sa giwali. Mala sa gisulti sa atong mag-uli, mga kaigsunan, sa una rang panahon, ang Dios naggamit og mga tao, nagipang-ayo sila. O ang Dios makaigsunan sa una, maora gihapon hangtod karon. So, nining gahaponon, kung naamoy mga balatianon nga lawas, pwede mo ani din makaigsunan, kaya magampo may para ninyo. Sa unsang balatian na. Oh, di ba na may mga kasagaran, mga sakit na to. Okay, dito makaigsunan sa kining kabanglasan. Nanay babae dito makaigsunan nga 70 ang edad. Samtang nyadto may silang panimalay, kay ipatawag man kami. Di nakaklaro siya kay tungod siyang kanang taas nga sugar. Di na maklaro niya. Kami gani di namin makuan niya mailhan kay na tao, na bay tao sa tubang wala. Kanya ang una niyang gipapandungan ang iyang sakit sa hawak. Sakit kuno kaayo di kada sa kabakod kay sige lang higda. Pero salamat sa Ginoo kay humagpandong makaigsunan nilingkod siya. Lingon siya nga napakoy sakit lugos ko kaklaro dili kamo di mo nako maklaro. Dora kami niya. Motong nag-ampo may makisunan, wa po may kabalo kung dapat si Sabitis, pero matod ba niya, nga di lang klaro, amo lang giampo sa Ginoo. Nga makakita siya, makaklaro siya. Kumana mo ampo makaisunan, ingin siya nga nitinaw na ng pananaw. Grabe ang Ginoo makaisunan mamuhat. So muna nga, bisan ining haponon, no, daghan naman, nabot na kong Negros, nabot og Sambuanga, nagipang ayo sa Ginoo. Makaingon ko nga, sa among lakaw, sa among ministry, uban sa akong kauban, man kauban karon rin akong kauban si Pastor Carlito Sardual, ito sa Negros siya ni uli. Sa among lakaw, makaigsunan, kaingon ko nga, ang Dios nagapamuhat sa mga kaigsuonan. O niya, ang uban, nailugar to makaigsunan nga nagduwa-duwa sila doon.
Tuwa man na mo na ingon nga libre. Wa sila ni dool. Pero paingon na mo nga libre ni makaigsunan, ni dool sila. So, salamat sa Ginoo kay giayo gyud makaigsunan ang nanool. Kanya, bago pa lang nato, niagi ang Semana Santa makaigsunan. Karon gitawag og pagkabanhaw. Makaigsunan, ang gihimo ni Jesus Christ sa Krus Kalbaryo, matod pa sa Isaias 53. Pinaagi siyang mga labod, kamo na ayo. So katong nakita na to makaigsunan nga, bunal-bunalan si Jesus. Pinaagi siyang mga labod, kita na ayo. Subot di pasabot, 2,000 katuig kapinaang nilabay makaigsunan. Buot di pasabot, nga sa wala pa natadaan na sakit, giayo na neta sa Ginoo. Pero nganong naman tayo nakuha ng masakit? Tungod kay ang Dios gusto mamuhat sa imo kinabuhi karon nining kaponon. Muna makaigsunan, salamat sa Ginoo nining napita. No? Manawag mi ninyo na imong sakit ninyo sa inyong hawak, sa inyong likod, sa may maksitanan. Pwede mo dool mo ni makaigsunan kay magampo mi. Magampo ko para ninyo. Napo dito makaigsunan sa Iligan, Bunawan, Iligan City. Amo to gatiyo-tiyo tingali tong babae nga pag-ingon niya nga nasakit sa ulo, paingon na mo duol kay among pandungan, among yampo sa Ginoo, di duol siya. Amoy mo na sakit yung ulo ni mo ron. Isa, sakit yung kaayo, pastor. Then, ampo may. Pag humana mo gampo, ang ingon bitaw niya makaigsunan kay usay, ang expression na to, napamanggon, gihapon. Ang ingon niya nga, matay, nawala man gyud ang sakit sa kong ulo. Aksyon may kakatawa makaigsunan, gigamit niyang gamit patay ba? Pero giayo gyud siya sa Ginoo. Wala makaigsunan nga, wala po imposible nga dili mo ayohon sa Ginoo kung manhi mo basta naalag inyong sakit. Kaya uban po, nagpapandong-pandong po dito, kaya nagpasakit-sakit po. Imbes noon, niadto siya kay, wa siya sakit, murag iya lamang gitistingan, pag uli niya, nanonoy siya sakit. Walang dili ni kakomedyahan atong Ginoo mga igsoon. Kay gamahanan ni nga Dios. Dios ni nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Dios ni nga moy tag-iya sa atong gininhawa. Dios ni nga moy tag-iya sa atong kusog. Katong gininhawa makaigsunan kung gipabayran para sa Dios sa tuwa. Ambot lang gahog pili bayron nato mga kaigsunan mga kaigilaan. Kaysa oxygen lang nga naa sa ospital kana lang ginagamit sa mga doktor gipa-oxygen sa mga tao. Dagko kay bayad na makaigsunan murag isa ka tangke na 1.5 man usa ka tangke nya. Wala ra usa ka semana hurot. Mo di pasabot kung kining hangin karon nga gawas sulod sa tong ilong mo ni ipabayran sa Ginoo gikan sa tong pagahimugso hangtod karon kasi itag consume ani. Wala na ta, di na ta kabayad yun makaigsunan. Pero tungod sa pagkamaayo sa Ginoo, libre niyang gihapagamit sa tuwa. Libre natong gigamit makaigsunan. Kay walay minuto nga wala nato, wala ka ginhawa ang atong ilong. Bisan ganing natulog ta, naginhawa ang atong ilong. Nya arang-arang natong gamay-gamay buho, kay murag gamay ra to bayron nun tingali kung di pabayaran pa sa Ginoo. Pero para sa akong ilong nga dako kag buho, dagko tingali tuyok ang kwentador ani. O salamat na lang kay wa gid ni pabayari sa Ginoo. Salamat sa Dios mga kaigalaan, mga kaigsunan. Nining dapitan, nining barangay Kalingking. Naabot ang inyong higala, no? Igsuon. Aron among ipahayag ang pangalan sa Ginoo. So, naba diha mga masakiton. Pwede mo dool mo mga igsoon kay magampo ko. Salamat sa Ginoo nining kahigayonan, nining kaponon. Napadayon nga nagapamuhat ang Dios sa atong kinabuhi.